Andam na ang Mindanaoan swimmer nga si Ernie Gawilan nga pamatud-an pag-usab sa international competition. Ang iyang katakos isip usa sa mga representante sa Pilipinas sa Tokyo 2020 Paralympic Games sunod semana. Anang report ni Argil Relator. Sukad ni adtong Mayo, dihang niabot sa kauluhan. Puspusan ang nahimong bubble training sa swimmer nga tubong Bukidnon Province ug residente sa Barangay San Isidro, Samal Island nga si Ernie Gawilan. Mas taas pa unta ang iyang nahimong face-to-face training apan tungod sa pandemya, kinahanglan niya nga mag-distance online training. Bisay na ako sa province sa Samal Island. Maka-ensayo gyapon ko usahay kay ang balay nako kay dol man sa dagat. So makakawat-kawat ako gilangoy bisan og gibawal sa Coast Guard kay di mo gud pwede nga wa jud koy langoy kay mubalik mo gud sa zero among performance basta dili makalangoy gud. Usa si Ernie sa unom ka mga qualifiers gikan sa Philippine team nga maoy representante sa nasud. Siya ang makigsangka sa 400-meter freestyle, 200-meter individual medley ug 100-meter backstroke. Pressured man tungod sa kadaugan ug medalyang nauli sa upat ka mga Mindanaoan Olympian sa Tokyo Olympics 2020 apan paningkamutan gayud kuno niya nga maabot ang podium finish. Ang pinakaunang target kinamo is makasulod ta sa final kay naamgoy elimination round. So kung makasulod ta sa final, diyan ang lahi nga strategy na pod kay final naman gyud siya mas baga nanang chance na to sa podium. Karong Domingo, nakatakda na nga mobiyahe padulong sa Tokyo, Japan si Ernie ug mga kaubanan sa Philippine delegation alang sa kompetisyon sa August 24 hangtod September 5. Mato ta dito atong i-all out atong pusog dito ang atong gi trainingan sa pila ka bulan atong gamiton dito sa competition. So siguro di mo pud magmahay siguro ang uban niya mo tanaw sa mandula kaya amo man yung buhaton pud ang among pakaya gid siya. Si Ernie ang labing unang Filipino gold medalist sa Asian Para Games. Diin tulo ka gold medals sa nagkariiyang kategorya sa swimming ang iyang nasungkit ni adtong 2016 Summer Paralympics nga gipahigayon sa Jakarta, Indonesia ug 7 ka gold medals sa ASEAN Para Games gikan 2014 hangtod 2017. Good luck and make us proud again, Ernie. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.